si Abraham nahimong usa ka tawo nga sinugdanan sa dako kaayo nga mga kanasuran niya unsa may hinungdan nga gihimo ni Ginoo ngadto kaniya tungod kay masinugtanon kay siya sa Ginoo. Wa gid siya'y hunong sa pagsugot sa Ginoo. Kita manggod usahay, dili kayo ta mahimong makadawat sa panalangin sa Ginoo kay murabag sugot atras manggod ta usahay. Nabitang usahay ba sunod niya usahay sa dili na sa panahon nga atong sagulon ang Ginoo o ang yawa. Na abte nagpatambag na ko karon ingon din siya nga kung bana pa der gilagot yung guwani kaya magsigi lagi anang cellphone o kanang sugal. So ang iya ko nung gibuhat sige ko ingon niya higugma alang higugma iya bitang hulgaon nga biyaan iya bitang wana niya tinggi siya da kabuang lagi gukod pa der ana siya may ragyod sad nga di ay ang tambal di aning animal dako ko anong radi ay hulga-hulgaon dadan-dadan kuno siya nga tug fried chicken nga to sa ila di nagyo kuno niya tagdon adang tanaw mga usaksiman ha iyan nalang sa kuno tagdog balik yun siya mao di ay ni teknik ani niya pader sa inyong paminaw sakto to iyang biyaan niya humagbiya iya da yung kuang-kuanon di tinggan sakto na dili. Ambot lang ninyo. Ang kasuko kanang pagsigig dili mo tingog iya man asyawa nya nganong imo mang isagol sa gugma nya mingon dayon siya nako wa man sa gid mawa ang akong paghigugma niya pader na aman ako lang gusto ba nga makarealize siya no, ana mura ba yasan siya sakto para gud ana inyong mga anak and ako ning latuso ning anaka kay di mo kuanda haron mo tagam ana mao sa na inyo din hida ang bata in ako ning dadon kay para makuan para mablisingan ya gidili man usahay ba nga tong tawhanon mo itong i-impose nya gatuo tag sakto pero ang Ginoo lahi mo na si Abraham ingon man gani siya diri nganong imo pa man gyud kon sigihag saad anang anak nga gikan ni Sara ug karin lang di ay si Ismael kato si Ismael anak to ni Hagar ang maid ni Sara nga gihatag ni Sara ngadto ni Abraham aron paanakan ni Abraham nanganak man dayon di ingon si Abraham kanina lang di ay si Ismael iyong Ginoo na ako'y planong ako ay nalang pagsigi diha og reklamo kanas Ismael kay anak mo sana nimo ako sana siyang panalanginan pero ako yung paanak ko ni si Sara nagkatawa gud si Abraham kay siya 99 anyos na gud siya nya si Sara 92 na tingali to ingon din siya nga manganak pa ng 90 edad sa babae nya ang kanisang lalaki nga usa nakagatos ang edad makapaanak pa kani sa inyong paminaw manganak pa ka 90 edad sa babae, mga anak pa. O ka na, basta ka mumoy pa hukmon. Pero Ginoo, why problema eh? Mauto, pagsunod to eh, nanganak yun si Sara. Exacto yung 100 years old si Abraham, nakabaton siyag anak, nagingan lag Isaak. O si Isaak, mao ang kaliwat ni Jesus. Hangtod nato karon nga mga nagtuo ni Jesus nahimo na ta mga adopted children of God. Muna nga ang Ginoo kamaog yung manalangin sa mga taong mahadlokon kaniya. Pero sige gani tagpakasa ni ato pag yung kuang kuanon sana sagol-sagolon ang sa og ang Panginoo og ang ampo tabla ray kitay ga binuang nato. Sa atong tubag sa Salmo ni ingon diri tanawa giunsa pagpanalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya tanawa giunsa pagpanalangin naa say nagingon ako karon nga Father
40 na gid na kong donate diha nimo, katulo na ko ni donate, wa man gyapon mo abot akong gipangayo. Kay ngiyang pag-donate bang nganis ato, gikan pa ato kunong sa to Prudence and Healing, hantod atong donate sa kuno si atong Hope and Opportunity. Karon kanina sad kunong St. Vincent's Healing Strength, pero ang iyang gipangayo wa gyud mabot. Akong nahuna diri kani din nagin imo donate sa ika upat nga slot. Kung kana na lang say atong sige kun ahuna nga mo donate ko, kay gusto ko nga makadawat og grasya, forfeit nga naman nagnegosyo naman ka, imo naman gihimong negosyo ang Ginoo. Di gustong Ginoo ana, ang gusto sa Ginoo kanang muhatag ta tungod sa atong gugma og pagtuo nga ako muhatag ko nga res Ginoo. Muna si Abraham minghatag siya sa iyang pagsunod sa Ginoo tungod kay mituo siya, dili tungod kay sige siya paabot nga muabot gitong iyang anak. Ang iya lang nga Ginoo may gasulti di sundon ko ni niya, kay nisaan mang Ginoo niya nga tagaan siya anak. Ang nituo lang yapon siya hangtod abot siya sa kagatos iyang edad. Ang kinibang niyang nahitabo sa atong ebanghelyo nga ang sanlahon kausara giingon ni Hesus, mamaayo ka, buot ko mamaayo ka. Ayo dayon. Unsa may gibuhat sa sanlahon? Minghapa siya sa tiilan ni Hesus. Ang pagtuo naa ang expressions pagtuo kanang muhapa ka. Si Abraham sad nihapa atubangas Ginoo. Pasabot, surrender ko nimo Lord. Di na ko maghimog akong kaugalingon nga mga desisyon, imo nang pagbuot akong sundon. Mao na siya pagtuo. Niya ka mo, naamo ana? Naamo? Kana bang imong pagbuot, Lord, akong sundon? Na? Wa. Niya, di na mo mga saba. Di na mo magyaw-yaw. Di na mo magsigig ingon, ingnan ti ka, ha? Ana, di na mo. Oy, kusog yapon taas taning nagwali. O na, looy kay ta, no? Kay maumang gunay babag, kanabang dili mo flow ang grasya ba? Kay ang ginuogod, mag-agad siya, unsa ta kaabli. Kay di biya sayon, inigsood sa iyang grasya na to, di biya sayon. Nga naman, iyang putlion ang atong kasing-kasing. Mahadlok na tagsala, basta musod ang Ginoo na to, hadlok na kitagsala. Nabitay akong amigo karon nga kusog ayo na siya sugal sa una, kusog ay sugal sa sige kuno niyang simba kuno, sige niyang paminaw kuno nako karon din adyo kuno siya ganahan manugal ambot lag asa kutob, di na kuno siya ganahan diha sa toy tumboy nga naganing suod sa nako niya, sa sige giniyang sunod hilak hilak niya, siging sunod giniyas pulong sa Ginoo. Ning abot yung panahon, wakabot mga 6 months, giluod siya sa iyang gibuhat isip nakigpuyo og babay. Kana bang og maimog yung pasodlon ang Ginoo ba? Mawa gid ang imong kay kanang sala, lami mangunang sala. Kana bang ang imong lawas ba, ang atong lawas ganahan kay nang sala, magkurog-kurog na imong lawas ganahan yung kayo. Pero inigsod sa grasya, hilasan gyud ka anang sala, din agyog kaganahan, luod laway ug magsige na lang kag lingo-lingo, paskang buang agyon nganong nabuhat banto nako. Og mao na ang timaan sa mga tao nga ni ablis Ginoo, pero kung gani taan ang huna-hunaa mupahimos latas Ginoo nga inig-uli ngadto maor gyapong sala, away kapuslanan mo bita ang simbahan. Dili ni pagsilot kung dili pagtudlo unsaon na ang grasya mulihok. Dili ta mo pakalawat basta nagpuyo-puyo. Dili ta mo pakalawat basta nag-homosexual activity. Kana bang nagpuyo pulos babae, pulos laki, di na pakalawaton. Kana sang gasigig dumot sa iyang isig katao nga wa gid niya tinggi, ayaw sad mo pangalawat. Nga naman, imong isod ang Ginoo,
Diha sa imong hugaw kayong kasing-kasing na ikaw na nun anak mo'y madisgrasya. Muna'y nahitabo ni Judas. Si Judas ba? Sige siyang sunod sa Ginoo, sige siyang kuyog sa Ginoo, pero wa niya hununga ang iyang sala. Ni ending yun nga si Satanas mo'y misod niya pagka Last Supper. Basahan ninyo sa Last Supper. Pagdawat gid niya sa pan nga gihatag ni Hesus ni Judas, misod ang yawa niya. Dili grasya, yawa mo'y misod. O mo to ang ending, iyang gibaligya si Hesus. Niya ang ending pagyod, siyang kinabuhi, naghikog siya. Kaya wa na may gabuot dire. Mao na, usahay kita din eh, mga lawat, gasigig dumot, gasigig puyo-puyo, gasigig kabit-kabit. Uy, patay. Yawa mo'y musod na to. Muna dire sa atong ebanghilyo ni ingon dayon ang Ginoo, ayaw sag panabi ha. Eh, masig masudlan ka giyawa. Kaya magpagarbo niya ka, lagi ayaw ko, giyayaw ko siya. Adto o sa spare. O niya, sunda on sa isulti spare ang paghalad ngadto sa templo. O maunay matpagmatuod na naayo na ka. Pasabot, ang imong binuhatan. Ang imong pagbalik sa Ginoo. Dili ang kanang pagkaayo sa leprosy. Kanabang mag... Kanagong... Ako, usahay, magduda mong ko anak, gani usahay nga, kadudahan, kaya na kanang uldo, genuine sa nang uban, kanabang inigadto ni mo sa usaka imahin, niya inighikap ni mo, na akay cancer, makancer free na ka. Peligro biya na. Pagadto ni mo, ga wheelchair ka, pag anak pandong skamot, ayo dayon ka, bilin dayong wheelchair, ga crutches ka, abot ito, billing crutches, kay ayo na ka. Di ka kita, sdakag sungkod, kita na yun ka. Piligro biya na. Kamao biyang yawa, anak mo himo. Di mo kay, wa mo kibaw? Kamao na. Aron magsaka ang imong garbo. Nang litaron, maingon ka, sus, ganubina jud ko, gapamisa kong 30 kaadlaw, straight gid na akong gisimbahan, abot yun akong ipangayo eh. Ana, ningadto ko sa kuan, katong lugarab, dito ko, sus, milagroso yung kayo ng sarayin to, paghikap na ko, ayaw na yun ko. Nakaroon, nung sa may mahitabo, di nakamuhikap ano yung mga ribulto din ni San Vicente, kadto na imo hikapon, di nakamutuo ano yung mga imahin din ni His Birhen, kay kadto na yung imahina, kakabantay mo? Oy, di nakamutuo nga bisag kinsang pari mo pandong nimo nanay healing power ang imong yung tuhoan kadto yung pari amoy buhikap basta ayo kita. Adto na ka magpunsisok dito, adto na magpundok. Muna si Kristo amo ingon, adto as padersiano, wa mo ingon. Pag ngadtos pari, generic, generic ba? Paghalad dito sa templo. Aron ang imong pagtuo tuas Ginoo. Dili sa mga instrumentos Ginoo, dili sa imong gibuhat, kung dili sa gibuhat sa Ginoo, diha kanimo. Kay usahay gud, maubitan ng ato ng gihunong dining atong ngano bang pamisa nga tag sa katuig. Nga usa ka intention usa ka tuig nga irinyo pagyod. Ako tong irinyo, diha na say lain nga mayra bag dako gamay ra bang irinyo. Unya. Hantod yun nga, di gito mo gawas, sige gikagana. Inyag matuman na gano'n, pah! Ang yun, okay, good. Basta sigihan lang yun yung pamisa. Ang saan nang Ginoo na to? Bungol? Di, oy, pagtuo, pagtuo. Bisag kausara ka nagpamisa, basta naa kay pagtuo, so na ng grasya. Nang litaron, imong mama, kanser, magpamisa ka, kausa, aron maayo. Ana, sunod si mana, patay. Bayan sa may imong pagtuo, ana. Wa pabinawas Ginoo imong pagampo. Ha? Wa paminawa? O ikay ba o dili ganahang mudawat sa kamatuoran na ang Ginoo di ay mitawag na sa imong inahan aron wadto naglangit. Basig ikay wa mo tuo, ana. Pugsun gini mong Ginoo, kay pahimuon gini mong milagro, kay di ka gusto mamatay imong mama, nga 90 na kapin ang edad.
Kay gusto jud kang moabot 100 kay mag-celebrate gyud mog centennial birthday nya mudawat pa yugas 100,000. Basin ba? Simbako lang. Wala. Imong anak mo take og board exam. Pamisa kang ana kausa pag resulta pasar. Eh unsa may mo isulti? Kay nagpamisa ko pasar akong anak. Posible. Unsa man ang Ginoo gihapon tungod kay mingampo ko sa Ginoo, mituo ko sa Ginoo, mihalad ko ngadto sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ang iyang kabubuton. No, matuman iyang pagbuot. Nakaroon kung makasabot aning imong anak nga nitik sa board exam, usik-usikan ba niya ang iyang profession? Kung lawyer siya pananglitan, maghimo ba siya og falsification sa mga public documents? Dili. Kanito o mag-Ginoo. Kung accountant siya, CPA, iya bang adjason para sa pag-file og income tax ang mga accounting records? Dili. Respetuan niya ang iyang pagka. Kuan? Kung ang imong anak, midwife or nurse, mag-premarital sex ba siya? Tungod lang kay kamao siyang managang, adi siya mabuntis? Ha? Dili. Kaya nga naman, mituo siya, ngagasan is Ginoo. Niya kumpare siya. Mabot lang. Sebuaton. Og mituo kong gasan is Ginoo akong pagkapare, di ko ni gamiton sa pagpangwarta. Eh. Gamiton ko ni sa pagpanindot sa simbahan, pagpanindot sa katawhan. Muna, pamalit na mo sa atong slot. Pero na ako'y i-share ninyo karon nga gabi iginin ako na dawat ang iyang text. O saan ni siya ka-maid? O saan na? Kaning teller sa Osaka, kaning kumpanya nga gamay ba? Tindahan, gamay. Nya, ilam dyo ko nun ang kuan ka ng CE, CE. Siging CE ba? Siging CE. Dako na kay siyang CE. Abot na kunog 100,000 kapin. Kaya tungod lagi sa mga problema. Ning dunit siya di rin ato sa kaning niyang healing strength. Usaragod ka slat. Purtigin niyang lipaya. Kay pag dunit ko nun niya karong adlaw, pagkaugma, giingnan din siya siyang amo. Day, buutan man kay ka, taga-antikag bonus. Pili lang kung sa may imong gusto. Kanang cash or cancellation sa CE. Kamu, unsa inyong kanon, unsa inyong pilion. So, ingon siya pa din. Muabot pag itong mga tulo pati, sana, 14 katuig, siguro na kung bayad atong akong CE pa din. O ako itong bayaran. Ay, mo'y akong ipili pa din na i-cancel. Nako, sige, donate na sa sunod. Kaya para, maingon na sa to, kansilon imong kinabuhi. Aron, wak na yung magsigig CE. Wak na siya utang. Kaingon ko ba, na ay uban, siging hatag, wa makadawat. Pero ang Ginoo naghatag yapo tingali nila grasya, dili lang igo sa ilang una-una. Pero daghan kay grasya gihatag ang Ginoo sa mga hatag. Kay saad na niya, di man na siya bakakon, una ang Ginoo na hinumdo magid sa iyang kasabutan hangtod sa kangturan, wa gi muhatag ngadto sa simbahan sama aning sugo ni Kristo nga paghalad ngadto sa simbahan nga dili hatagan o grasya. Usahay lang di kay mo igo. Para nakos una god hangi ako maayos papa sa iyang paralyze. Ang gihatag sa Ginoo wa hinoon maayo, namatay hinoon. Akaron napari ko. Ah, may rasang namatay to eh. Napari ko. Sunang ka karon kada misa nako appeals papa. Nya kontuan na to siya sa langit karon, di iya na tong ihatag sa nanimba. Siya ka nang nanimba eh, kay mga patyo no na na. Ato sa naslang taga-agrasya. Ito ang turos mama dito papa, holding hands man to. Wasa to ko'y bao, wasa okay bao. Kasigin na tong ingon, kinsa kay maunahan niya itong mga anak kung abutin niya eh. Siya murag ka nitingaling pari, siya murag hapit, narabating ngayon yung pari. Da. Ana, ato ning tabangan, nga di kay ni masimang. Ana, grasya, mga po na. Oh, oh na, nindot kay nasta na. Sige, nindog na ta.